Nakadoble alerto ang Davao City Police Office atol sa Kalagkalag 2017 sunod semana. Gipaniguro ni Davao City Police Office Director, Police Senior Superintendent Alexander Tagum nga adunay igong ihap sa kapulisan nga hugot nga magbantay sa 58 ka mga sementeryo ug tanang places of convergence dinhi sa Dakbayan. We have already identified our security control points wherein we will establish our police assistance desk to secure and ensure the safety of all the Baweño who will visit their cemeteries. So also we will be covering the highways, thoroughfares to ensure that the traffic flow will be good for the day, and also we will be coordinating with all security agencies, securing all private residences in Davao City to ensure that while our residents from Davao are in the cemetery, that we can ensure na safe and secure. Sa terminal, nakaplastada na ang walk-through scanner machines para mas mapadali ang pag-inspect sa mga tao. Lauman nga di muubo sa 45,000 ka mga biyahero ang mudagsa sa terminal karong Kalagkalag. Regards to security measure, nagpatawag na ko sa ato ang mga security guards tiin amo naghisgutan kung unsaon nato sila pag-deploy, no, and during that meeting ato apong kauban ang task force Davao, ang ilahang team leader, tungod kay sila man jud ang nakatuka diha sa ato ang may passengers entrance. And aside from that, naapod ang ato ang K9 nga gidumala po sa ato ang task force. Kasama mo sa balita, kini si Radyo Man, ay imiginita, Tatak, RMN. Tatak, RMN.